Hatagan na to og pagtagad ang pangutana kung unsay tambal sa nabungol. Timani ha, kani nga pangutana tambal sa nabungol, dili kay tambal sa bungol daan. Okay, ang imong baton magkuha ka og ahos. Bisan tulo ka buk ahos. Imo na sang dukdokon kanang pino gyud kay nga pagkadukdok. Pagkahuman nga pino na kay siya, imo sang butangan og init nga lana sa lubi. Init ha nga lana sa lubi. Dayon igo nga dili na makapaso, imo na siyang ipatulo sa dalunggan. Duha lang katulo. Dayon kaduhara sa isa ka adlaw, buntag ug hapon. Timan nga kung bungol kadaan, dili ta makapasalig ni ana, pero mikalit lang kag kabungol, posible nga maulian ka. Pero kung dugay na ka nga nabungol, o di ba ka aduna nay may gawas nga nana puwira sa nagkaon karong orasa, o di ba ka aduna nay pula nga migawas, kinahanglan na ka nga moduol og doktor. Dili lang kay ahos ra ang tambal sa nabungol, kundi daghan pagyud kayo. Lantawa lang ninyo ang atong caption ining maong video, basahan lang ninyo og tarong kay aron nga inyong masayran. Og di pod mo masayop og unsaon paggamit, gumikan aduna na nay mga instruction ato pang Tagalogon.